Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Akong kauban karon si Maring Naburing. Maring Naburing. Di ana oh. Uy, palubat ko na. Naunsa ka nga naglakaw nga, wa man ka nag-charge lagi. Ay, ginawa ni mga batang giduaan si ko ni. Lubat sad nang isa. Kato isa lubat pod. Kwasa di. Gamit kaayo ang power bank kay Alam mo ko nagdiretso na magugkay alas 4 na nga ako itabalakan ang gi-order pa. Unya. Nako. Na okay na. Naga-video po ko dito. Unya. Pagkan ano ba, ala 3% tam lang din ang cellphone. 1% na gani oh. 1% na lang kay nagsige mo ko. Kasi zero na asa si mami padala ang cellphone. Nagpatawag man ko. Oo, nanawag kanina. Man kalat to. Dito lang may nagaga. Nagbalik na sad ko pa yun ni. Agoy Ginoo ko. Ay dito ka nag-agi sa kuan, Tikas. Wa man sa kukita nimo. Dito ko naghapit ko kaadji. Pagkata, kuwan mo po ko nagdugay, siguro ko nagkatubig. Guys, I miss Maring Inday. Kaya nga no, sukat pa sa una sa Bohol. Maskin tuod og nagpadungog-dungog na siya sa ako asa una nga wala na koy time para sa iya. Diri ra nako na realize karon nga. Lain kay ka man. Karon na nako na realize. Ginoo ko. Bitaw kay sa time bitaw nga nakafocus ko kung saan ako lakaw transaction nakalimtan na kanako. Uy, okay ra uy, wag ikoy problema. Kaya ako wa man ko depend sa imo agod nga. Ang ako pag vlog wala man nagdepend sa imo ha. Mao nang ko nga ako naa ka maayo wala pod. Ana lang. Mao gani no. So karon magbanding mini Maring Inday kay Am ka pa imo. ha? Ayun ko nimo. Pero di ko pa ito. Pariyata Maring. Nagluto ay ko guys, ginoo ko. Ako bitaw alas 3 pa siguro ko nagmata. Alas 3 pa ko nagmata. Nagsugod ko molding alas 4. Nahuman ko alas 9 kapin sa buntag kay daghan man akong gimolding. Nagsaka na po ko sa atop kay akong gibuwan dito nga ako. Wala may init. Buntag init kaya igo-igo lang gid siya nga na uga-uga gamay. Nagkulom na po dayon. Pagkahuman ako, pagpakapahulay na ako, kumbati na po kung paggunting atong kuan, katong mga keeping nga uga-uga na, kay before siya mag as in uga, gid kay sangatan ba, kay uga na kay sangatan na akong guntingon. Malukti. Daghan na ka siya, daghan na ka siya damage. Mutong dili pa kay siya uga, guntingon na nako, siya ako na siya gihiwaon. Kay aron walay damage. Unya, pagkahuman na po na kukuan, nagkanang mahulay lang ko kadali. Kuha na, nagsaka na po kong balik sa kuhan, kaya ako na po gikuhang ako gibuwad. Pagkahuman, naniod. Huwag po paniod to, nagkaon ako isa kabuk saging. Then nagluto na rin ko sa order. Mo imong gihatod karon dinhi. Mo akong gihatod. Kay, alam ko subscribers nga nag-order sa ako taga diri ra dai siya sa Balinghuan. Expected. Huwag ko mag-expect na kanang na ay gatanaw sa akong vlog guys taga Balinghuan no. Mayo gani kay wa ko maglibak sa Balinghuan. Bitaw. Away kaon gay na chocolate. Murag bawal sa ako Maring ang chocolate. Bawal gid high blood man ka. Bawal di ay no. Ali na kay kaon tata. Wala pa koy paniudto man sad. Ali na. Ila na ka percent. Karon guys, sumana ko deliver onya ang akong tumiga na nawag ilang drama. Ala ina kay mo Maring. Aw. Giminaw ko na siya nako. Lain na kay Kamaring. Di mo tag-bookingon. Diba? Nara. Uy, kaon ta. Hi guys. Asap. Nagkatagbo among video karon ha kay magkuan mi karon, mag-date mi karon. Niya. Diha ta kaon Maring okay ra? Order o. Sige. Nag-deliver ko. Sarado dani si Madam Alma. Pwede ito nga ara bihon. Bihon ako Madam dayon. Siomay. I-take out ni. Kuan dam. Bihon duha, siomay. Tabi lagi na siomay? 320. 320 bali 40 dayon katong iyahan Maring Inday isa ka Bulaklak. oh bulaklak. Daghan nag-order sa akong kasabat sis pero lagi na order sa katong dito sa San Carlos City. Man San Carlos. Ako utana po ko sa shipping. Negros. Mo nasa na sa ko? Sa San Carlos, San Dumaguete, Carlos. Masbate. San Carlos City man. Di na takabalo sa mga kuanda, lugar da. Sa una, Mag-live ko niya kay akong tigo mo ng lagyo nga order para usara ako pagkuhan. Padala.
Ang pamasahe. Uy, magdilang anghel ka sana, Mirian. Oo. Ay, mo quality ba dato sa bar? Rice day. Rice. Tag-15. Duha rin ka rice amo madam. I-apil pang isa pisan. Sa 65. Sila madam ayo ta taranta. Maghimo ta dag sauce maring. Mo mo dan sa With sili ka maring. Oo. Libre yan ikabuhi. Uy, duha ra ha, duha ra budget. Ah, duha ra ba o isa? Sarap. Sara. Hindi rin isa kaya di mo tumahilig na kawan. Ang kinuhaan naman din siya oh. Lagi pagbalik, manang gubar siya. Kani dahil maring with sili mi guys kay high blood si maring. Isa ra sad maring. Kani ako hinog. Duha ka rice madam. Hala basi wala ni ako rice, amo rice madam. Register na yung sa inyo. Duha ka rice. Subli, talawan. Kuhain ko mo Asarap ko sa Ah, sa kanya. Daw kuan din madam. Dagan mo ito pamaligya, kiting. Wala may nagbaligya sa ingon anak ko. Kung pistingan ako na yun namin yung Wala ni luto nga bulak-bulak. Ah, napamadaghan no. Napamadaghan guys. Kulang-lang ka man eh. Dili, di ko bulaklak kay Ginoo ko basig mga sampagita kita diha. Ala dagom na kay sa bukid tanawa. Ha? High blood. High blood gani. Matay ko anak karon. It's karon wa. Di sa kaway sa kuwan, kukut kay kapoy ko. Kapoy ba sila puno? Plano ko mapalit og makin kanang kuan. Pakina. galingan. Ako rice madam na Ano apa? lagi siya karang Dili ka na madam. mga bata. Uy na man karing no? Mga bata. Ha? Mga bata kay ako. Bag? Kaya ako Dili. may agul man. Sumay ra o pag. Ako init. Siomay ug bihon. Duha ka serve amo siomay. Daw bihon duha ka serve. Sila gid mga bata na. Wala ala ka nagwa sa Philippines maring. Isa ka rice mo. O isa ka rice madam. Tawa na kanina. Ya. Naapa dito kanina. Mga unta guys. Nag-visit ko sa iya, naapa ko mo. Lini. Ay. Diba? Ha? Tulo ka rice na lang. Tulo ka bihon. Sila na ko isa. Tulo ka bihon. Si Ah. mana na ako magtuwa. Sarap yung tanan. Oh. Aw ilain-lain lang dam. Na ilan? Oo. Ali kay panyapon talin. Wa pa ije? Nanagwa na ba dito tanawa? Nag-deliver siya. O kamera duha. Uy, maring dani sa nato ibutang maring. Di ako man lagi nimo gi-charge na. Gi-charge na ana buang. Kaya o sarang bihon niya. Madam, Oo, dana lang ibutang. nasa isa di ako. Oh, tulo ka rice, madam. Sa ilang Marcel na nag-order na po ganidaan si Juan. Yung asawa sa... Ay, masilupin. Ito na, kinata ka. Wa magbuka Ay, naghatag. akan yun. Laps, day. Ara o. To ara, Binalik man mo sa akin. huwag mong ibalik sa kanya Gani. kasi gagamitin pa natin. Imo na iusa na kay mo aday Oh, pag iusa lang na. Asa? Ako isa na O, lino. Uy, Franklin. Ina na si Franklin di magpalungan ko di. Walay rice. Franklin! Sino ba si Franklin? Magluto ng rice. Kabisi na kayo ko diri. Ha? Nag-atak-atak. Nag-atak-atak si Franklin. Magpapaluto ng rice. Ay, ito pala si Franklin. Buan ka na. Nag-order siya na ng Nag-atak-atak si Franklin. Daw tulog ka serve na kuan madam. Ano ba na sa prituon? Ya, ana na lang siya ikuan sa lating. Nailaro silin. O pa ko nakabalik pa ko pa ko nang balik ko lang nila to. Daw, siomay madam, tulog ka serve madam. Oh, Diyan na may isa. daw. Nagkuan din oh. Ah, sige ko. Sauce. Isa pa ka rice madam. Yung shumay. O pwede rasad. Isa pa ka rice madam. Wala, wala na yung rice na. Naglungag pa si Franklin. Ay, dani madam. Ang imo. Kana. Then tulog ka serve nga kuan kana ang siomay. Pagpila kayo ng kuan, lumpia. Parihan na tulo way. O bali kuan dahil bali 40 dahil madam. Mga mi paniudto ni siya guys kay Na wala na kaming rice na. pa nakapaniudto si Bayot.
Kasi, Kan dia. gikan pa ko bukid. Kuha. Oo. Mga unta. Kaya ako pagkaon. Ayun na kurot din ako. Huwag lagi na maring kaya sayang. Kaya patapos kuan. Nangipon sa Ariel the Island? Gapon? Oh. Ah. May, Mga mabiyahidor. Nakaagian yung kalimuan. Yung gutumon mo. Ari mo ano yung mga hapon. Nag-display. at bang rin sa kuan? Terminal? Wala. Wala na tayong rice, maring. Pero may ano dyan lang. Sa may king sabaw, may rice doon lang. Hindi pa nainit yung Dito. siomay namin, madam. Oh, dito. Nainit na. Magtagalog tayo ngayon kasi panandalian lang ito. Iko. Ala. Paano na yan, madam? Ang daming customer, wala ka ng rice. Mga unta. Kaya kay customer, madam. Ay, salamat, kainit na. Sayang, wala na yung rice. Naubusan sila ng rice. Wala na kuno kalagi nagluto. Oh, nagpahulay ko sa ito. Nagkuratan kayo. Minsan wala na kalagi. Makita kayo sa vlog ko. Ay, isang set. Hindi. Nag-vlog pa lang, nag-umpisa pa lang. Mamagad ka na ng I-share niya po, maya-maya. Na, nag-uwa na maring. Ha? Na, di ahap. Pagkol, magkakatay asin ka lang. Basa na. Dana ko na piti. Ikaw, Lin. Kuya, sa nilo. Na, nabasa na ka dana, madam. Nawa na. Impas. Jadi yung may murag. Buhayin ito yung Dali ko likod, maring. Uy, ang charger, maring. Ah, Dani, Lin. Kapit, Lin. Daya, maring. Ako din na Nag-apat na. Impas na si madam. Wa na. Bagyuhan namin, gibagyuhan. Oh, bagyo na, guys. Kasi man imo ni ako. Ah, Nag-ibong ng prito. dana, Lin. Hindi pa naluto yung sa amin, madam. At pa mag-isa. Lainit naman rin kay Gi. O, kana. Oo. Kana, madam. Di ba na ako? Ato na, tulo-tulo ta. Bakit ano mo tulukuan na? Gani, tulo-tulo ta. Uy, ang power bank, maring. Isuksok sa imong kuan, talib. Na, nasudlan na tubig, maring. Pas. Ang lumpia, kapila-pila man ko, balik mo rin kung tani. Dua-dua lang ni madam. Dili ko sa lumpia. Di ba Pagkaon dia, kay pagkampok ka. Gani. Mayo unta lagi yung tampok. Sige ra ko kaon may tampok-tampok. Ayaw lagi palabi pag kuan, maring. Oh, unsa ba na imo? Madam, balik ang kuwan. Isa ko stress. Ha? Isa ko stress nga di ko panambok. Wala na nasa akong stress karon. Sa imo ng batikulon, maring. Nga gani. Wala, ulo na lang. Alawa na, bihon. Sorry, masuri yun kayo, dams. Nabisi ang ulan. Kapit na makaw sa kanon. Sabi ko, harap, nawa pa bihon. Kaya ko lang nang dukot. Wala dukot ya daw. Pwede pa masiguro na isa serve. Pwede pa na. Meron lang. Galit talaga. Layo ko na mo. Mga ang guys. Nag-ulan, manggod. No, nang naingat. Ada ning Kuwan ako karon. kahon ba kaya nang Oo lang kayo ha. Feeling ba lang daghan man. balot lang. Wala Bali dahil karon nag-uwan, mura tag. Nagmuoy-muoy ba? Pwede na mo magbili ng balik sa ibang ulan. Ang layo sa kuan. Wasa dahil nag-open up ba? Ang lim. Imo sulod. Kanya. Gani do. Nagluag, pag yun. Pagod ka kanon. Manuit ko ta. Manuit. Patong ba? Itong mo sa ulan. Kana. patong sa kanon. Balot ko Kuwan na yabot. Ayaw ganahan. Panyapon, aman yun to. Panyapon ni dala panyapon.
Sabi dapat yun to, kaya diet ko no. Pag-abot sa kaon kay sagduha, tulo man sa kakanan. Katong ka isa, nagdala ko sa Diet ko, gitang diet bulaklak. Para kang Sherwin. Wa sa ni kaon. Di siya hilig. Na. Kuha na yun niya. Tutok ni Kuya kay. Urot mo ni sa ko atin mo. Ada. Ako to yung tulog. Pasok. Hmm? Kaya apa to yung awan ni? Jadi kaon dito. Balhin siya. Uy, lamira ba din sa maringo? Ano yun? Halang. Mag-ako. Ba, ano ka? Dagan mo dito. Dagan dito kayo. Anan, makaisniga. Kaplastar ko na. Ay, naman ako ang kapilid. Pero niyo. Balhin ka? Ako okay naman maring kay nag-shirt ban man ko. Dira kayo ingon nga mabasa ka. Sayang kay ba naka Ako'y. na nagpuso pa Sige, din. naging maayo ni. Layok madam bato bang Layas ko rani pero. Ay, ganun lang. Layas ako. Wala ko. Ama ng isa. agwan ka madam. Na, tulok pa rin. Ikaw, pinatuloy ko. Hmm? Dani lang, saan ka man ako panghawid? Tuloy, nagtuloy ko. Tulot sa tayo video. Oh, may suka dyan na. Ayaw mo? Ayun, yun. Nasa dito, may suka ko. Apa maring oh? Di ka dyan Bawal bang halang sa kuan? Mama, pahalag-lag mo. Bulat ug mo. Lasa na takto. So maursa lagi ka dalit lang. Na guys, ah. Okay na ka Jalen? Kuya, susunod na ba? Kung ano dati. Kalini. Pansit na, pinyan. Isa naman ni Maring. Di man nagkuan lagi. Isa Wala na. na sunod. Laa pa man. Turuan ka na. Ilaw. Treated. Abili na lang na siya. Di, lawag na magod siya. Ano yun? Ay, nakasuklok oh. Sukli ako sa inyo. Oh, may sukli pa 65. Na? Nana. Dahil birthday ko is 30. Yung trapo-trapo there. Ngayon na nabisa ang life ni Madam Bertol. Ang dapat yung grind. Magsarili kayong magsikap. Lim, okay pa yan eh. Kaprasal, ang ilingi. Halang di siya Marin. Balik ka rin sa pizza. Ha? Kasi Halangan na. kainin naman siguro ko. Basta naman sa naman ako lugot. Oo, mapasisa. Rami, busog na ko. Wala na rin butang ah. Mar, pag-utas ako sa bilat eh. Bilat. Sige, punta na. Uy, basta ipagsulod, dali mo daan ang kahalin ha. Ayaw pagtindong niya aking. Ako pa isip. Wala, bilat na ah. Tanawa, madam, kaya basta ipagsuktok. So, kung lang niya diya sa ilalim. Sayang, wala ni kanon. Hindi mo makapalit sa akin.
Palagi. Gaya, ulot cellphone. Ano sa cellphone ang tagak? Uy, ako na Ako ka lagi siya me. Hugat siguro na imo kuan. mo dai. Sarap sir. Wang-wang na. Ha? Mana virgin siya. Sorry. Ito, ibubuli ka ron. Ha? Ako ang stay ka ron. Lanman. Diretso na mi pangas basa-basa. Ay, inay man daw. Ha? Walang sa bukid. Dito man gud ako na. Ha? Karon pa siya nag-charge. Gaya na lagi saksak. Lagi. Karon pa siya na agatanggal man siya. Kasi mo where they uban. Nawa ko sa kawire. Ambot og asa gibutang, asa na butang. May nakabara. Sige, kugunita na eh. Nakuan siya, nabarahan. Nanas na siya. May mo toothpick siya. Eh, kung kuwan man may kay nait pa sa nait sa kong papa. Ay, hindi na kasi mo baba pa. Naglampas mo kay mo balay mo kurang tukod. Sige yan, hindi niyo kung dito yun. Ganahan nung ko. Ani na lang sa isa. Dagan mo kayo Ani na lang isa. Kaon unta ka? Oh, makita mo sa YouTube din niya. Jadi, Lagi mo mama. Ingat Hi. tanay ay. Nambuk lagi Ingat ko. kita. nanambok ko. Pagdiwag ka sa dati bali. Lagi no. Eh, may style ka ng vlog. Baklay ka ba yun? Mapuwa pa ikaw din sa pagamay. Papagamay. Lagi. Kinanglan na ta mag-reduce dani. Yung naman no? Ha? Nanambok yung mayon. Di man siya din. Magpagkadama sa busok. Busok. Busok kunya mubo. Mura di Mahata ka kasi tubod. yung pagkatambok. Digtambok. Kaya hay nakira. Gali sa dito gali mo ambok. Kaon. Dako ko kaon. Japon. Grabe akong kaon. Hindi akong panambok. Tingnan ko sa ako amo sa una bila sa natanong ko. Maria, hindi mo si Jackie. Mapigdo ba? Saan man mo na magkinagulawas di may tambok. Ay, Kusog wala kay ka. mukaon. Ano may magtambok kusog makay ka mukaon. Nahuman na may kaon. Uy, maring bayarin na. Pinagipos sa mga kadali mo bayad. Na naghipos na nung ka madam. Wala ka na kaon kay walay Pero rice. 35, 30 na lang. Hindi, tama po ka na sa kuya rin mo da. Wala gyud sukli kay tapang ka. Ako ang madam pila. Ako ang tawag isa na lang kasi Tulog ka rice. rice. Dayon. Tulog ka serve na lumpia 60. Oh, 60. Ay, wala po. Te ba tag dito ya? Aw hop. 40 rang lumpia. Aw siomay. Siomay mo 60. Oh, 60 unya ang lumpia mo 40. Bihon dayon. Bihon tulog ka serve 60. Soft drinks dayon tulo. Pagpila 15. 45. 45. 250. 50 ra sirado. Way poaki. Uy maring 250. Gusto na yung cashier. Naplan sa daw ko na busy siya. Taplan sa. Manabayan pag-away ka. Bye gabi guys, busog na sila. Busog kayo? Ha? Busog sila. 250 million yung sukli. Salamat ng marami. Salamat. Ato sa amin sa merkado guys kay naay paliton si Maring Inday. Asa di ka si EG di ay wala pa man. Busog kuno kayo wan. Nalag. Pagikan man gud ako kagani ha. Kuan na. Ay nagpaliti na. Ayaw ko dito. Pagpaingon mo dito, ang ako po, diri ko niagi. Asa diri ka niagi? Magsaylo ta duha. Nakita to nimo ang mga maestra sa kuan. Mapua. Wala. Dito ko nagagilal mawa pa man kadiya dito. Dito na tuyo ko niagi. Ang ikaw sa siguro timing mo to siguro pag tuyok nimo dito. Ano ata nagkuan. Merkado makakakaingon. Lagi kita pa, kaligis ka. Gana ra man nagtuyok ko. Napasilini dani kinagwat-wat kang EG. Bubak na ko ay para ko bubak. Ha? Bubak na bubak. Ah,
sa hubak. Pag uba ko nung karon ko sa panunod siguro na ako bang tingin ko pilar na ko. Palit ko sa sudan. Kay ang nabiling dito maring kay kato bitang kuan maring kanang bihod daw tinaisa kanang dagko nga isda. Mm. Lami sad siya maring. Lami mo na siya. Lami. Uy, galing! More on gulay jud Oh, kami. grabe yun ni. Buo na gid akong life siguro. Ano nga na kita dako biya kay mo pag-reduce no. Sagdahan na lang gid akong kaugalingon mi ko. Lagi no. Masaya. Gani. Ako gani na nagkuan. Basta puhon, mag-diet-diet o tad ko puhon. Ag ingon lang sige puhon unya. Kauli yung baliti ani ko dali. Pero gas. Ikaw na. Oo, kahit isda dani. Lagi. Ano sa kudani ha? Paingon na kauli pod. Oy, Jian. Etko. Hi. Hi, kami pala guys. Hi guys. Hi, guys. Puros na ilahan kami. Ay, tagay na to dito. Ay, ay. Shot ni gamay. Tagay si Mario. Ha? Tagay si Aman. Mario. Mas pareho. Na, tara. Bitaw, wala. Wala, bitaw. Dito, balibad sa tagay. Gaya. Wala na, hurot naman ang isda, Mario. Wala na isda. Dami na lang tao. Sa pila kilo dani madam? Ha? 200. 200? Ato nga lang dani. Ang dami dapit. Daw apili din ko sa bango. Tong, musta naman ka tong? Na duha. 100 na lang. Oh, 100 na lang na. Mm. 70 na. Ha? 270? Oh. Mm. Ini 400 na lang. 400, so kato 500. Ah. Sige. Anak, ito na sa balay. Kani madam pila ni di isa. 124, 120 na lang ida. 120. Sige kana. Kuha na Maring. Magabay kuan o. Dinahan si Mario na ng kuan o. Nuko. I-half cook ra ba pinakurat. Ato nami guys ni Maring Inday. Kay murag gabiin na jud. Ah, kasi lini. Ha? Wala pa. Ah, kasi lini guys. Ha? Auto ra oh. Wala pa Len? Siya tugbong siya. Nauna nako. Kay kapit ko sa ko dato ila Inday ha. Wa pa si EG guys nakaabot. Kusog kunuan dito? Sukuan. Pero naghayag-hayag naman on sa bukid oh. Bas. Lagi da. Imo na lang huwaton. Lagi. Na. Ag-ari sa ko. Len. Si Lini huwaton niya si EG. Dugay nakatugbong si EG kay kusog siguro uwan dito. Nga si Maring Hinday. Tana Maring. Ay di pa ka kuli Maring? Gusto ko magkulya. Basig na kay ko. basig na kay kadate Ang Maring. pabiling ko kay baklay ko o agsakay ko. Uban ko nimo kay musakay. Ganina Kapit nagbak. sa tada na sa regime ticketing di. Ngano man? Ang hatag malagi ta ko sa sobre gabi naman ugma na lang. Sirado namang good. Tagaan ka na kong sobre ha. Sige. Kay kuan kanang Pila ka buok? ikaw pila man ka bang mo gusto? 5. Kay para sa Kid King and Queen. Kinsa man si Bless, si Lord. Bliss. Ah. Hunong sa midani kay magpatubil. Hawiri sa Maring. Kay basig mahutdan tag gasolina. Hi, madam. Isa ka litro nga gasolina, madam.
Salamat. Diyan na mi diri sa ilahan ni Maring Inday, ako na siyang nahagbong dani. Nya mulahos na lang day ko Maring, kay nagtaligsik naman sad oh. Kay basin mag-adto ko dito sa ilahan ni mama karon. Kuan ni okay ma. Pinsan yan. Kani di ni pwede isulod sa kwanda. Pwede na. Ubox da. Di isulod sa Ubox. Kani ah? Oh. Basing magbuto ni Maring kay naara may nag-comment nga ang kaning kuan power bank di kuno pwede. Init man. Oh, no? Pero basi mag-uwan ba? Uwan pagid siguro. Gani. Oh, hapit na lang ko dato bin. Naay mo silupin? Naa. Sige, hapit na lang ko guys dadto. Nya di na lang nato na pagmun ang motor kay mangayog ko og silupin ni Maring. Pag-vlog na diha. Karon guys, nakaabot na mi diri sa amuang. Thank you very big daning kuan duha ka silupin. Ha? Sa ubos nag-date mi ni Maring Inday. A few moments later. Nganong dugay man kag abli undoy? Ha? Nganong dugay man kag abli? May kay naani dani nagtambay. Amin dayon. Gapon siya, gapon. Tubo kuno gapon. Naunsa naman day na ah? Nganong wala naman? Ha? Kami roda na. Nagkaklaro pa to ang panaton. Nya, Na dayon. yun isaksak raw. Unsa man agitom ra siya? Testing ma. Na guys, nadaot na ang ilahan. Ay, bus na ka lang magbitay, che. I-charge niya? Agtao siya. Hindi, good. Isa ni nga brand. Panatun. Lanhyapon na mo? Nagkalatsing lagi ni Dani lagi. Unsa naman gitrabaho Dani di ay? Isang ko na makapinising, che. Kaya na may siminto. Ah, Ipasigang, suba, rumalantaw mo. ag-atog tanawon diyang tindahan. Kay nag-iuma siya nga puno na puno kayang tindahan. Dayon. Ikaw. Napuno wala. Napuno wala. Pagka nga agpunoon mo imong tindahan. Kanawang. Tato dito kay ag-atog iri iba sig makuan. Nawasa ni Sir Win din ni ganina di ay? Kaya itlog, at kabok. Suko ko nimo. Ah, Itlog, at tinali mo. wala na nigway mo to sa baka. Naglahok dai din ni. Siya na. Natinga mo ko kay nakadala na itlog. Itlog ng oil. Siya ako nito si Wala. Ha? mami sa itlog. Ingon niya. Nya. Kuy nang unsaman mo diha? Asa ni mo? Abi nag-study na mo wala pa. Yan dito lagi. Study ka mo unsa? Limpyo mi dito. Naglimpyo sa? Nanglimpyo pa mo sa inyo. Sige. Tato sa mo tindahan ta. Atong irid ang iyang tindahan kung unsay mga sekreto. Mahibawaan ini karon. Nana, masaya. Ulat ka. Ay, agpalit ay ko sa sigarilyo ay kay Magulat ka. pagkasino malagi sa imong salog. Palitan isa sa floor mat ma para kuan. Unsa man din niya siya di ay mantika? Hala, natagpila may baligyan nimo Dani. 138. 130 ang isa. UFC pag yun no. 130 nya kani tagpila man pud ni siya. 20. Naay ninyo Dani guys. Hala, nagtikwang-tikwang imong ninyo mother. Ngano man ni? Oh, Sabi na diha. kuanin ni siya Dani mao kay para dili matikwang-tikwang mother. Ni na pa yang kuan oh. Aha man imong arinola gibutang. Arinula. Ha? Hindi arinula. Arinula. Kabalo ko imong sudlanan sa kwarta arinola. Para. Anyang halin guys. Ala, bugat kayo. Tanaw na to niyang. Tanaw na to niyang halin de. Dagan kagalin? Ha? Dagan kagalin? Ito akong halin. Ito atong tanawon. Wait, kuan 700 dito ni Lilin. Ala na ay 100. Oh, unsa ba 700? Ala na ay 100. Unsa man ni siya mother? Asupre?
Ha? Na. Ayaw tanduay. Kay diha ang agsugo dayon ang agkawala ang passing sa tao. Ano ag tuyoon man jud. Kani mother tagpila pud sa misa mother. Ha? 25 di ba? 25 imong buswatan na ni mother oh. Wala di kay pintel pen. Pagtana pa ko kay kuan man sa package man ni ma'am. Ah. Pagtana pa ko na ni kung pilang piso sa ubos. Thank you ma'am sa imong gipang package. Sa tanan-tanan jud nga imong gipang hatag. Yan tanan. Daghan kaayong salamat. Di apay sardinas, di ay corned beef, na ay asin, na ay udong. Tagpila ni mo udong. Udong maniaw. Na ay udong, na ay miswa, ay baypak ni siya mother. Tagpilang isa da ni mother. Nya with iodized salt sosyalan kaayo ang mga tinda ni mother no. Na noodles dani na pansit canton. Unya di apay unsa man ni akatol, pusporo, kandila, pansit canton ni. Miswa, naimiki, kompleto si mother diri ha. Na apay magic sarap. Tagpila pud sa nimong bitsin mother? Size. Size ang isa? Ang kaning magic sarap. Pareha na sila. Kaya tagpiso? 5. 5 ni siya. Sa una tagpiso ra man ning anong karon na 5 naman. Kapalit ko sa una guys, ani si piso ang isa. Sa una pa. Oh. Kani piso pud ni 5. 5. Bitaw mahal na magud ang palitonon karon mao. Gaya nagkuan nga dili man na tag 5 mother tag 10 kana. Ah, tagjis na ni mo baligya. 5 ra. Ah, 5 ra. Ay kopiko, para to kopiko. Gatas, dahan kay gatas. Uy, mother. Iko na mother kay basig kuot din sa pikas mother sa taas. Tanawa. Dadto na makuan siya. Patakluban, pakuanan nimo ni papa. Dadto. Oh, diha, pakuanan nimo ha. Kay makuot na diha. Apil dani makuot sa di dani. Pamaginan na lansang dana o Gani. Asa wala lansang? kato. Ang kani? Gagoy. Nano ka mag-lansang? Papa ni mo. Lansang ka na ang kahit pinuupot. Makawatan ka. Yan, nakapagid sosyalan kay si mother kay di ay tambal sa UTI. Kani siya, tambal sa Napay UTI. makagaba si Napagi makagaba. Kanunay, si Papa magabaan dani. May makagaba. Ano pa siya? Napkin. Napkin ni mother? yes. Oh, di apay kuan. Kumplito yung tindahan. Niya pag sweldo mother, magbutang ko diri sa gasolina. Ha? Nya to nga ta. Oh, basta ikaw bahala. Ikuan naging nga dili malugi ang gasolina. Nagkuan na ba ako? Nag-open account na ko. Oy, very good. Dako bakit masweldo karon? Kay natingob ang imuha duha ka buwan. Kang mother datong niaging buwan wala siya nakasweldo. Nya tingob ang iyahang sweldo. Karon naman lagi nang iro ni utik dani. Tunura man na nila. Di na kuli sa ila noon. Dili na piyo ay. May noon kinay uban ni Brownie. May nung yatan nga bugion man na. Aga utik. Bugion di ay. Ataol-taol na oh. Gani nati ako kay ag-adto bi ako dito sila ni utik ginuupo ang kana nga iro ag salig yun awhaga. Awhaga yun sa taman. May kay napay mong kape. Naanasag kay dulaw. Ha? Di sigarilyo madi. Huwag mo Naputik. ko sigarilyo. Ay naimpas ta ni ngano makisigarilyo. Ay, kuan. Ha? Ay, ba din. Nag-ahag. Nagsugo ra ba Sherwin sa sigarilyo? Laahar man to kwarta. Lapot na. Napakay, duha ka mo. Kukula na bayari ha. Ay na pa ba? Sige bayaran na to. Niya, ang yahang mga kuan. Kani makaon. Maura ni? Kurot kanina, bali 700. Uy, lain makaon. Ang 700. Makaon? Oo. Ngano man? Kuanan man ni Ma'am Disilo. Ah, si Madam Disilo. Bali, sila mga bata tanan tag 100 nila makaon. Adinig kuha tanan. Da. Upa Ala, thank you pa so much, nila Madam bayaran. Disilo. Ah, Upa pa nilindara rin. Kung alin, ang imay bayad ug maipal pangumpra sa
Sa makaon. sa tanang tao. Maayo noon. Alam, Madam Giselo, thank you so much, Madam Giselo. Noon sa to si Maring, nagkuan si Maring, nag-chat si Maring Dani. Unya. Napamalagi Dani kuan, oh. O, wala na na yung mga sulod. Muna gani ang nanghurot. Daw kani, Mader, o, imo ni, kuan, punas-punasan din Dani. Kada adlaw, magpunas-punas ka, Mader, kay daplin biya ato sa kalsada. Ano sa mo ni, ah? Muna yung portahan? Mo yung bertahan gamay Nga, kayo. gaway man kaayo. Amot niya. Kinsa man naghimo Dani? Siya. Kinsa nga siya? Imong uyab? Papa ni mo. Ay kiyon ko nga dani mo. Imo asa? Dana ba? Oh, niya. Kuan kay kung naay kuan dito nga sulod sa sulod hindi mo igo dana mo. Oh. Di siya kasuko siya. Kuripot siya sa portahan. Ang sakto nga ako. Kung naay ko, andi dito na lagi gawas. Lahi lagi ni siya, no? Ay sa lahi siya nga gisapawan naman na asa. Ha? Sapawan naman na sa alambre kay ibin ay si Undoy dani o kuot man niya kakuha man siya kakawat man siya. Ay, giahak, git siya. Ay, Ay, makuot di ay gisapaya na. lagi. Wala. Naglusot ba yung tinapa mo ba nga dito na akong tinapa gimutang. Ay, akakuot siya. So, ang akan, dani akakuot sa nila ni Mother. Hindi na kuot. Di ma, ikaw mag-ingon dili makuot nga na, gamay, maigo, ginadya, oh. Ay, kuan, magod siya ka ng tanawa yung Inang gana kung papa ni mo nga pa, sa pawan dana, sa dani pa sa pawan dani mo. Sa pawan sa alambre. Ang dili lang dapit, na side. Kay, di naman ni makuot din sa bata dani na side. Kaya andito sa Maawaton ba na to? gani. Ay, mo makaon nun day, tagay ko di. Ano tagay ko di, isa lang kabuok. Oh, Wala naman na sa nakaani sa mga kuan. Thank you, may guys. lang itong mga hansel, mga pita. ah, Bali lagi 100. 700? Yan ni Amay, ako, Saksak, Mige, Mm. Lingling, kang Diyan, di, tagay ko di. Riluna, Ablihi. kang Mimi, 700 lagi. Saan yung mga tindi? Kargado ginitan na ni nipon. Mo ba lang nga din na sa PUI. Kaya nga na iya makaon. Agi ko lang nga palit ko niya udah kwarta. Oh, dunga ta oh. Lami man di undoy. Lami man lagi. Di papit mo na tanan dana. Thank you so much, ma'am. Sa imong mga blessing. Ang kuan. Tanan no. Kaon tanan. Mm. Ipapid sa ay ipapid ba. Gani. Salamat kay sa tanan mga blessing. Tanan. Kani, apil kani sabon daghang kaayo oh. Kala, yan napay perla. Tagpila mo perla? Kung ako ang depresyo, kung sana pa ko sa ubos. Dapat nangutana na ka Mother kay kung may magpalitan ni Mother na mag kuan-kuan ra ka, tagna ra ka sa imo presyo. Sure ka. Sama ni makagaba ni. Wala di ay makagaba jud do magaba-gabaan din nila ni kid. Daghan makagaba duha ni ka karton. Ha, mao na to ha, gasolina. Ako kang butangan diri sa gasolina. Kay ako ag pag-gasolina biya gid sad ko di. May na lang sad na ah. Dili na lang benta magkuan. Mahal ba sa salina? Ha? Mahal. Okay naman na ah. Limbot, Aha man tong mga kuan. Basyo diri. Ano Ni agi. Basyo katong dia dagam to kay basyo dia. Basta yung mutuskok. Hmm? Basta yung Cook lagi. Mga ingani ba? Isa ka litro man ni. Nakuha man. Hugasan to siya. Kuha man basyo. Asa katong Ito niagi. sa inyo, dagan yung basyo. Ya man. Wa man yung basyo dito sa soft drink. Katong daan diha nawala. Ay ma'am. Ano naman to, mga lunik dito. Katong gisulod sa kuan. Tahon. Pwede naman mamay kay lami ni. Unsa na siya di agoy. Abli sa naa unsa na pag abli di mo kabalo dengan abli. Ay giya di kabalo. Unsa na at kindi gyapon? Pwede naman, hindi na. Kindi nagikuliro unsa man ni ah.
Dahil pala man lagi anak. Tilawig daw. Yan, uso karon. Tuwa ko rin si Jinjin, 23 lang abot. Karon? Uba, 23. Wa ko kay bawo. Kuha. Ha? Unsa man niya adi ay? Sweater man. Ah. Lamig da. Lamig hindi ay. Wala man diha. Basurahan. Ano basurahan? Diyan basurahan. Alam. Ali sabi wala ka nag-kiss na ako. Di ali sa dani di. Kiss na ako di. Pikas. Wa man ka nag-apil duha dito nila. Kung dapat ko kay gabiin na. Nagkatulog na kay para dali magdako. Gabiin na. Napakuna-kuna. Unsay imong una-una? Pero basta gabiin na. Wakwak man day na nagkauhagaan sa iro. Kana ka Nanay. wakwak day nang iro di ay? Kana ba na idul dapit ng ka? Hala to ara ginuko. Dali ba kayo pagkaumpot Nahuman na mi og raid sa iyahang tindahan ni mother, wala siya sigarilyo. Dito na lang siguro ko magpalit sa ilahan ni Badun. Ha? Badon ba sila natulog na? Aw lagi magkuan ako diha. Ay na practice da. Ha? Aguban taon dito ta. Ha? Ana amin. Practice sila? Practice karon ma? Sila? Dagan tao day diha. Dali tanaw ko din. Naay practice guys sa kuan araw ng balingwan man na siya no. Sa araw ng balingwan kay katong niagi wa man sila kadaog no sa niagi no. Wala sila kadaog sa niagi. Kay daghan magud sa nilot. Wala lagi gipasiga ang suga dani ngano man. Ano mas tindahan ko, palitan na lang unang bimbilihan. Pero nara dani ang katong kuan. So sa suga, sunod. Ang extension to ana dito. Gibalin ako dahil. So kinahanglan na pud og extension. Ibang balik kita sa kuan kay kanaan sa kuan din sa gawas kay tigat kayo bahala dia. Ari na ko ma kay ngit-ngit kay ang gawas ho. Ginoo ko. Lagi nga ni. Uban taon do ita? Di ka uban? Ta. Niwakwak sa kabulakan. Ha? Niwakwak sa kabulakan. Dito ra mo ko sa payag ag uli. Ta. Di sa uban. Ari na ko madyo. Agtanaw ka dito sa kuan? Agad ko siya. Ang brownie. Ang brownie. Kay hapit naman da. Mananaw na sila ni mama sa kuan, practice sa kuan diri sa among barangay kay apil man sa floating niya apil sa street dancing banaa unsa banaa sigarilyo ako abi tagpilay mo sigarilyo Kuan man ni tulogis ag ingon na badayon nga sigarilyo man naa da lagi. Uy salamat ha lahos ko madam na maring. Diretso na ta guys, backlight ta paingon sa payag. Ako rang gibilin ang motor kay nag-ulan na sad. Nya grabe na sad kaay ka danlog ang dalan. Pita kaayo nya luoy kaayo ang ligid sa motor kay agkataya na tungod sa lapok. Mao nang bilin na nato dito sa ilahan ni Mama Ilang. Okay. Hala, kinsay nakarelate ani oh. Kinsay nakarelate ani sa labod. Ang tawag diri sa amo kay labod. Ambot lang sa inyo ug unsa ni siya sa inyo tan-awa. Di ba? Mura siya train dagan kaayog tiil. Diretso na ta guys. Ana ta sa payag. Agod. May kay naa ka da. Ha? Di mo sa giliri oh. Gara ka bukang gipalit kay wala lain. Unom na ka buok ha. Ang hurot ng sa giliri. Di ba hugan yung baboy? Mahugas ta kay grabe ka kuan.
Lapok. Guys, ang mga anak sa iring nangamatay dyan sila tanan. Agi. Dili ra mo sa gawas ha. Kay kamo lagi ang mga floor mat dito ag inyo ag paakon. Ha? Di ra maabay ni Putot og ni Daniela dana sa kuan ha. Bangko ha. Agi. Ang tititoy na mo. Ang tititoy na mo di. Agi. Bye-bye. Sulod na ko. Urig kaayo ang akong gihimo nga. Git. Atong gihimo nga sira. Di ra mo tititoy ha. Agi. Nawa na, nakasulod na, bib. Nawa na. Gos. Hindi, sisigawas. Ang isa wala nakasulod. Kani magong isa kay lambing kay na siya. Ha? Suko siya? Nagmunta siya? Amo din nagikan na tunis sa kuan? Adi. Mana? Ikuan tong kuan. Isda kay ang iya mga hasang dadto. Unsa giluto nimo di ay? Talong tinae? Asay pait. Alagi apil di nimo ang kuan day siguro. Pait niya siya? Okay. Tarong diha. Ang katong kuan, tinai daw katong bihod, yahan ang giluto. Ako'y kargado manig mantika di ay. Ay, bahog sa ito'y kay. Ano saman? Ito na isa ka isda. Mamay, daw man nakaklase nga isda. Good. May pagyahatag ng mo dito lang ang misaw. May ihatag dito ka kay mantikaon makay na. Ihatag dito ka. Di ara guys, di ang padil sa balay. O pag uli na ako na si Mario diri wala naglakaw. Maayo kay wala siya naglakaw. So thank you sa tanan. Lakaw na, ihatag na dito. Ay, pagka-corrected by kaayo. Yahanggi pulihan sa bedsheet. Oh. Perfect kaayo ang among higdaanan. Cleanliness operation kaayo. Salamat so much sa inyong tanan. Ato ng pulason ang kalo. Kanira ba kunong kalo kay dali ra makaupaw. Tinuod ba? Akong buhok ag anam na sad siya kaulian. Ako kaning ipakulot no pareha sa kang Maris Racal no. Pero kay lapad man kay kugnaong. Pero at least, gwapa gihapon, di ba? So, thank you guys sa inyong tanan. I love you so much. Bye!